Muskite! Ito lang sa umanong. Salamat! Muskit! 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 Siganahan ka mo palit. Pila man imong muskit busing. Tagtuhan si. Ah, kamahal, mahal po kayo. Kasi mo din dapat pa din bukan niya gabaktas makubigan dito sa highway. Wala yang iyo na busing. Sa may Quality quality. man gani, quality kini siya, dili din siya masudan og lamok. Tinuod ka busing. Hindi masudan og lamok. Di mo sulag lamok. Wapo kayo sa muskit lako, pang family size. Kuan lang. Kung na akong balik ako sa imuha, pangyoon ata ka. Pangiyo atag eh. Kung lagi balik, kini balik ako diriya. Sila mo Ay, uy. ano lagi na sa Facebook busing kaya lagi nasuwon ko man ako. Sige na, sige na. Sure ka ka dili ka sunod ang lamok ani? Dili na ikasulog na lamok. Ay, dili ka sulog na. Uy, buta nimo busing. Uy. Wala lagi kakapri baktas mapadung diri ah. Usay kolorin mo ah. Ay wala na kulay color green naman ay kulay niya ni. Tama ko wala ko yung muskit busing. Sige na, sige na. Tamo na ko busing. Ayaw lang kay wala ko'y pamasahe pa ulit na. Akong balik ya, duha lang ka buo. Sige, Sige, sige na, sige na. Ang pagsunod balik na ako din. Ang yung una ta. Sige, para malipay po ito kong asawa. Sige, 200 na 200. Wala eh, last price ani. Wala ginasabi. Sige, ang sunod balik ako busing. Ang yung una ta. Sige. Para busing oh. Salamat busing ha. Sige, busing. Kaya balik na ko puhon. Sige, busing. Busing. Ayun na kayo na busing. Tigtan na PC. Tigtan. Akin na mo. Salamat kayo. Many months later. Panting dirigis baratura. Baratong dusina. Ande. Suke, panting suke. Oh, suke. Oh, takawa. Tapos ginuon ka. Baktan mo ko suki. Panty suki. Kita suki uy. Yan, wagi nunda ng kahulog. Ay numdum ko suki nimo ko suki ba? Sa unsa man? Ako kung ipait ng muskit. Uy, ano sa man kita buwan Inom ka niya? di makasulit ang lamok. Yung sa paggamit nimo. Pati sa mura sa lamok daghan ko napakan. Bagong suki. Sunod maganing tao, lamok na mga gamay kaayo. Ah, binuang imo suki. Pag mangilan makasi mong balik Dili na suki. sunod na lang. Adi, tarunga lang siya ug dili lang nga naabrihan. Kasi masuko ko nimo suki ba? Ayun na. Yung panty na lang, palita. Imong asawa ni pagmusuot ani, dili mabuntis. Binuang ka suki. Dili mabuntis bilang kabuk anak nimo. Napulo. Napulo suki. Dili na madungagan. Sige, palitan ni panty. Isa ka dosina, brato lang kaayo. Away hangyo na pud ana suki. Suki namang gud ta. Barato lang kaayo. 100. Barato lang na. Ibaktas pa na ko gikan sa highway padulong diri. Pwede no benta suki. Ayaw na. Ayaw naman ni mong gis. 100 na lang. Sure ka suki na pag musuot kung asawa na suki, dili mabuntis ang asawa Dili suki. lagi mabuntis. Dili mabuntis. Barato na kayo. Walay gisi ha. Walay gisi. Kung naa mansa, imo lang butang ang jubos. Dili ni Uy, gila. dili ni scam suki. Dili lagi. Scam suki Dili ba? lagi suki. Katong imong gipalit nga muskit, mao ni sulod ang lamok kay imong giabrihan. Isipin lang sa dili makasulod. Kini dili na gid mo buntis sa mga asawa kay napulo imong anak. Tama na na. Sige kay tama pud suki ba kay pantay sa kong asawa. Mabusot na. Ah, kini walay busot oh, tanawa, walay busot oh. Isa ka dosina na siya ha. Sa may Oh, isa ka dosina. brand ana suki. Brand assorted. Brand assorted. Mo na siya Brand brand asurti. assorted oh. Mayakaw mo na brand asurti. Barato sige na. Wala ni suki. Barato na kayo na. Sige, bait na ko suki kay. Kasi pantay akong asawa. Bintahan ni siya, dili kinabuntis ha. Monti man ni, dili mabuntis imong asawa. Last price lagi. Last price Mauna lagi, na suki. presyo. 100 ang presyo. Sige. Oh, isa ka dosina na siya. Sige. Bayad suki. Oh, salamat ah. Sige, Mabalik suki. na ko puhon diri. Pangyon niya punta ka, maabot na 50 pesos. Ah, sige okay. Ano suki? 100. 100 karon, 50 na sunod ha. Para malipit akong asawa suki. Oh, sige. Oh, sige. Arin ako. Sige, bye suki. Oh, muadto pa ko sunod kay napay mo palit to panty. Sige, suki. Isa ka dosina na siya. Sige suki. Malipay na gyud akong asawa ani ba. Pirada na tani niya. Kung suoton daw ni baton sa namaligya, dili daw buntis. Istingan na to niyo yung gabi. Many months later. Bantay lang bubalik tong mga maligya, panty. Puspusan gyud ako sa binog. Okay. Uy, wa gyud Ayun daw. palibak ba? Ang sa kuha ba? Tur machuke. Atong imong gibalik na panty ba? Gi-scam ko nimo ba? Ano mais ka man? Problema ko na buntis akong asawa. Uy, iyon sa man paggamit. Siyempre, ubuon ba yan o? Pagmubirada no? Nganong imong gihugas, mao na nabuntis imong asawa kay imo day gihubo.
Ay na mong ilara. Be, puspusan ta binuga, be. Buang, ay hapit ko mapuspusan binuga.